datahan. Unya, sunod nga panagkita, imo pa man jud gipunan. Oh yeah, dito miabot nag-25, busa nagpangalot nako. Unya, nang huwam na pugsing ko, kay palit sigarilyo. Unya, 30 na'y imong balance, imo pang gipunan 30 pesos na putsay sinta na tanan. Pero mi respeto lang ko, kay ang imong sulti ipalit og bugas ka ng imong 60. Busa, obligado jud ko, pero imong sulti ka ng imong 60, waray 2 kilo. Oh yeah, 20 nahimo na nga 60. Mihangyo pag 20 na unsa na kini miabot nas 80. Unya, dunan na kay 80, ipalit na dito para sa paniod to aron di mapas mo. Pero imbis mo diritso, mi hapit pagtungit 80 na hurot impas adlaw nimo. Busa, nagpanii jud ko, pag uli sa balay giaway sa asawa, gisugog pa maylo. Oh yeah, 20 raman tong imong utang, sa akong paniid ang utang nga 20 mahimong 100. Oh, 20 raman tong imong utang, sa akong paniid ang utang nga 20 mahimong 100.